Gibutiag sa Davao Occidental PD-RRMO nga duna pay laing namugna nga daw dam sa ubang barangay sa Jose Abad Santos tungod sa landslide epekto sa magnitude 7.8 nga linog. Ari ang report ni John D. Esteban. Gawas sa namugna nga artificial dam o ang napundong tubig human na tabunan ang agianan sa sapa tungod sa landslide gumikan sa magnitude 7.8 nga linog niadtong June 8 sa barangay San Isidro, Jose Abad Santos, Davao Occidental. Duna pay susama nga insidente sa ubang barangay sa mong lungsod. Usa sa Sugal, duha sa barangay Butuan, usa sa Kamalian ug usa sa barangay Bukid. Samtang kumpirmahon pa ang gikatahong insidente sa barangay Butulan. Usa sa mga hagit sa responders mao ang kahilit sa lugar ug ang lakat sa panahon. So meron na po ginawa si munisipyo po ng PRT po. Same po sa ginawa po during the San Isidro landslide damage. Hindi pa po pwede na operational doon kasi due to the existing weather condition brought by the easterlies because it being unsafe for our responders. Ang katong nahitabo sa barangay San Isidro malampuson nga nasulbad pinaagi sa pagkalot ug agianan aron mudagayday ang napundong tubig paingon sa Nuwing River. Sa karon, magpulong pa ang Office of the Civil Defense Region 11, Mines and Geosciences Bureau Region 11 ug uban pang hingtungdang ahensya aron planuhon kung paunsa kini masulbad. Hindi ito pwedeng isang agency lang. Multi-agency ito. So pag-uusapan ito. Kauban, si Bebot Cajes sa kamera. John D. Esteban, One Mindanao.